Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko usab sa imo karon og pulong sa Ginoo na makahatag sa atoa og encouragement, kadasig, everything no nga daghan kayo tag makutlo sa ato ang kinabuhi. And you know nga ang gikalipay sa mga pastor igsoon sa mga wali sa pulong sa Ginoo, which is kanang dawaton nimo ang pulong sa Ginoo. For example, ako nagashare ko sa pulong sa Ginoo ang kalipay nako, dawaton nimo ang pulong sa Ginoo. And kung dawaton nimo ang pulong sa Ginoo, also dawaton pud nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, which is mauna ang among kalipay igsoon. It because gikalipay namo nga ang mga tao nga among ginashiran sa pulong sa Ginoo kabalo maminaw and kabalo mo dawat sa pulong sa Ginoo. Kanang bahalag sakit niya pulong ba, pero kung kabalo ka mo dawat sa iyang pulong, I know nga ang Ginoo mahimaya sa imuha ni ana nga sitwasyon. And I am here nga mag-share ko sa pulong sa Ginoo nga ginasulat ni Apostol Paul na makita sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. Ana si Apostol Paul nga ugi pasalamatan usab namo kanunay ang Dios kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe na mati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tawo kundili iya gayud sa Dios, kay ang Dios naglihok diha kaninyong mga magtotoo. See, mo na ang among gikalipay, which is kanang gidawat ninyo ang word of God, and ikalipay pud namo, then gipasalamat ang Ginoo sa among kinabuhi. It because tungod sa iya no gisir namo ang iyang word sa inyo dili lamang kung about sa among perspective, sa among mga sarili nga mga goal no, dili among i-share sa inyo ang word of God. Then kabalumi kung unsa ang among identity, purpose nga nung nag-share mi sa pulong sa Ginoo. Dili about sa kwarta no, dili about sa kanang mga financial. Sometimes gani ang mga preacher kung nasayod mo, kumbaga sila pa mismo ang maghahatag o mga extra nga mga blessings sa mga tawo nga nanginahanglan no, para ma-share lang ang pulong sa Ginoo. Kabalumi igsoon nga ang among pag-share sa pulong sa Ginoo lisod, but ang among purpose, which is ang Ginoo ra jud, ang gikalipay namo kung ang among pag-share sa iyang pulong dawaton ninyo. It because gikalipay sa Ginoo nga kamo maghinulsol sa iyahang atubangan.